Mahigala mga untag lamian nga turon nga pagkaon dinhi sa bukid mahigala. Tawa mga bata giganahan mga higala. Hasta Few moments later. So maghimo na ta og turon mga higala. Balanghoy ni ang gikuag duga kay arong dili pait. Then takloban sa nato mga higala. Then magpakpak na ta og saging. Bisag unsang saging. Para atong makutid ni sa balanghoy nga atong gitakloban karon nga kinud ako na gibinanggod na daan. So mga dugay-dugay jud po ni mga higala kay ako ra man pong isa. Then ato na ning ikutid mga higala. Meaning katong saging ba atong puston atong binanggod na tong balanghoy. Kutid with kasaba. Grilled kasaba. Bala na mo. Sa inyong ikastorya ng pag-Inglesa mga higala kamo na'y bahala. So malipayon ta ani nga nagkutid. Pagkahuman ani nato putos sa saging sa balanghoy ato na pud nang dadon sa kaha. Pag initag mantika daghanon nato kay arong atong mapalutaw na. Then atong iprito hinay-hinayon lang ang hinay ra ang pagsiga kay arong dili maluto jud ang ilawom sa balanghoy ug sa saging. Nagkuha day kog laing butanganan mga higala kay kuwang niwang butanganan. Sama na mga higala. Ato na pong ikutid kay ubay-ubay ni daghan ni atong hinimok. Kay duha ni ka pamilya ang mukaon ani mga higala. Unsa ka inana jud ang personal nga grabe kaadyo kapaspas mo futid. So muna ni giprito na nato sa medium nga kainiton sa kayo ba. Then atong gihaon. Bas ug mo brown na mga higala. Basta wala man pakos gini mo ag ginit luto na gikan sa ibabaw ngadto sa ilawom. Diya ato din ang bali-balihon day pud mga higala. Ang wa kayo na brown, ibali na pud at ma-brown jud siya kayo aron maluto gid pag-ayo mga higala. Then diyan na nangauna ang akong mga papa, princess,